Nagpadayong konstruksyon sa bagong Mandawi City Jail building. Napiktuhan gimikan sa mga materyales. Ang maong dapit mas hamugaway na unya itandi sa hilabihan kahuot karon nga prisuhan. Ang report ni Nico Serino. Giinspeksyon sa warden sa Mandawi City Jail ang nagpadayon nga katukuran sa bag-o nila nga building. Ang duha ka andana nga edipisyo nahimutang sa may sitio Dungguan, Barangay Basak, sa yuta nga iya sa Dakbayan. 42 milyones pesos ang proyekto sa BJMP aron mabalhin na sa bag-ong pasilidad ang prisuhan. Sa kasamtangan nga lokasyon sa Mandawi City Jail sa may Barangay Look, nagsugwak ang mga piniriso. Kapin sa 1,900 ang ilang populasyon sa maong facility nga alang lang unta sa 119 ka mga tao. Buot pasabot, miabot na kini sa 1,500% congestion rate. Kung mabalhin sa may Barangay Basak, mas hamugaway na unya ang prisuhan o kondisyon sa mga inmates. Medyo layo-layo paghapon sa ideal capacity. Pero at least times 3 ang iyahang capacity sa old facility na to. Apanalangay ang pagtrabaho sa building gumikan sa pag-source out sa contractor sa ilang bus o graba gikan sa mga quarry operators. Na-request sila og suspension of work, but despite nga na-suspension of work nga ilang gi-request sa regional office na to, then padayon ang ilang trabaho kay para makahit sila sa target. Gi-target nga matapos ang proyekto sa hinapos ning tuiga ug sa yung bahin sunod tuig. Tupad sa bag-o nga male dormitory, gikatakda sab nga tukuron ang building sa bag-ong female dorm. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.